sa ilo ni Lord sa mga sala ng mga himo. Hindi pwede ko din kasing-kasing ng natin sa Davino. Mga ginangayang Lord ya sa mga presensya. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Dahil makatandi sa pagkagamanan mo, dili masukot kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamanan mo. Ikaw lang, Diyos, ang ayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ngayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkagamayo mo, dili masukod kada ko sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkamaanan mo. Ikaw lang, Diyos, ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. Way katapusan ng pagpasalamat, ikaw alagaran, hangtod sa kahangturan, ang grasya mo, ug sa gugma mo, ug sa pagkagamahan mo, ang alayang simbahon ko. Dito sa cross sa Kalbaryo para sa among kaluwasan. Padayon Lord, ipasalamat natin ang presensya ka namo karon sa imong pulong Lord, imong kaabot o God. Padayon na abili ang makakasing-kasing pagmahuna ang among masabtan Lord, ang imong pulong ug among may kinabuhi o God. Padayon na dihugan nimo ang sugon nga pagagamiton karon nga kagabi o God. Padayon ka Ginoo sa walay katapusan. Balikan ka na mas marami mo himaya pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Okay. Tugo na. Busog na.